Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsuon malipayong adlaw sa tanan. Karon mao ang katapusang Domingo sa liturhikanong kalendaryo sa simbahan. Din ato sa gisaulog ang solemnidad sa Kristong Hari. Kining Santos nga Eucharistia atong ihatod kaninyo gikan diri sa parokya sa San Vicente Ferrer sa Liloan, Cebu. Ug uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ato sa bihalad ang mga katuyuan nga nakasulat sa atong social media pages ug kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Mga igsoon, mao karon ang katapusang Domingo sa atong tuig liturhiko or liturgical year 2021. Nga mataghimo nato nining maong selebrasyon atong gipasidunggan si Kristo isip atong hari or Cristo Rey or Christ the King Sunday. Ini kasunod Domingo mosulod na ang atong bag-ong tuig unang Domingo sa Adbyento. Karon gipahinumduman kita sa Ginoo sa makausapa nga atong usisahon ang atong kaugalingon kung sa tuig 2021 nahimo bagid natong hari si Kristo o basin baya ang atong hari mao ang atong kaugalingon o laing tao. Busa karon padayon tang magampo sa atong hari
nga unta wag tango na niya ang atong mga sakit, labi na gyud kining pandemya nga giantos nato sud na sa dugayng panahon. Iampo sab nato ang atong mga katawhan nga nag-alagad karon sa mga tawo nga nag-anto sa ilang mga sakit diha sa mga panimalay, sa ospital ug sa lain-laing mga lugar. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit.
Mag-abpo kita. O Dios, nagamhanan og maluluyon, gibungkag mo ang gahom sa dautan o gibag-o mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Hesukristo, ang hari sa tanang kalibutan. Ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw unta sa imong himaya ug saway hunong magdaig kanimo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Daniel. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong panan-awon, ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo ug miduol siya sa walay katapusan ug ipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan, walay pagkatapos ang iyang gahom kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kasanak. Gibistihan ang Ginoo ug gibaksan sa gahom. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon. Ug gibuhat niya nga malikon ang kalibutan, nga dili gayon matarog. Ang imong trono nagabarog nga malikon, sukad pa sa karaan, sukad sa kahangturan, mao na ikaw, Ginoo. Ang Ginoo hari, gibistihan siya ang imong mga palaot, takos kayod nga kasaligan. Ang kabalaan angay sa imong balay, o Ginoo sa tanang mga adlaw. Ang Ginoo hari, gibistihan siya sa kahalangdon.
Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Ug gikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw nga mauusab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya ug pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala ug gihimong usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa iyang Dios ug Amahan. Iya ni Hesukristo ang dungog ug gahom sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanan lakip sa naglansang kaniya. Maghilak sa kaguol ang tanang katawhan sa yuta tungod kaniya. Tinuod gayud kini. Amen. Ako ang Alpha ug ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Dios nga labing gamhanan, ang Dios karon kaniadto ug ang muanhi. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Imo ra bagayod kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako?" Si Pilato mitubag, "Hudiyo bagod ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako, unsa bay imong nabuhat?" Si Jesus mitubag, "Ang akong gingharian dili iya niining kalibutana, kun ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya niining kalibutana." Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, "Hari ka ba di ay?" Si Jesus mitubag, "Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod diini nataw og mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Ang common kaayo nga itawag nato ni Jesus nga nindot kay paminaon nga si Jesus gitawag og hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo, King of Kings and Lord of Lords. Mutuo ba mo ani? Usahay kutob ra gid tas bakba. Ngano man kay ang mahitabo kasagaran magpakaginoo dayon ta. So dili na siya mo'y Lord of Lords kay kita di naman ta mo apil pagka himong iyang
subject or iyang sundalo or iyang sulugoon. Muna nga ko ng Ginoo gani mo'y atong hari, nya hari siya sa mga hari pa siya sa mga presidentes kalibutan, presidentes Amerika, presidentes hay pa ng dapita mga nasod, apil na din his Pilipinas, labaw pa siya nato nga tahuron kaysa atong Santo Papa, sa mga obispo, mga pari, apil nas atong mga ginikanan, labaw gyud si Jesus natong tahuron. Nya mao ba ni ang nahitabo sa inyong kinabuhi karon? O porti natong tahod sa mga taong dato, gamhanan o sikat. Mao na atong tahoron dayon, atong paminawon, atong sundon. Mo na inigingon nila, paputi inyong naong kay nindo tan-aon. Paputi santa. Kolori inyong buhok kay nindo tanan. Pakolor santa. Palaygit mo, inom mo aning pills. Pag population control mo kay daghan na kaing tao. Tuo sa dayon ta nga daghan kaing tao. Wa na pobre na kay tastanan. Lisod na kayong panahon. Tuo sa ta nga pobre na kayo ang kalibutan, nagihimos Ginoo. Wa ra ba ginihimuas Ginoo ang kalibutan nga miserable ang paghimo niya sa kalibutan? Very good. Nya moingon dayon ta, lisod na kaayo. Mura na tag kita na Ginoo. Nya mura ba nay kasagaran natong ginabuhat. Muna ang hagit karon mao ang pagsunod sa Ginoo isip atong hari. Karon, unsaon nato siya pagsunod? First, ayaw gyud paghuna-huna nga ang gingharian ni Kristo niya aning kalibutana. Matod pa ni Kristo, ang akong gingharian dili dinhis kalibutan. Kana gi number 1. Pasabot, di ta maningkamot nga anhi ta dinhi mahayahay, anhi ta dinhi makasinati anang gahom nga way katapusan, anhi ta makasinati sa himsog nga panglawas. Ayaw kay kining kalibutan na di ni mao ang gingharian sa Ginoo. Ang gingharian ni Kristo tua ditos gitawag natog langit. Ang gingharian nga matod pa sa atong ikaduhang pagbasa, o ikaduha batong pagbasa, walay makabuntog sa iyang gingharian. Way makabuntog, way katapusan nga gingharian. Hain na nahimutang tua sa sunod wa dinhi. Nga karon, unsa may ikaduha natong buhaton para mahimong hari si Jesus, sundo nato giunsa niya pagpuyo dinhi sa kalibutan. Kay siya may atong hari, ato siyang sundon ug unsa may iyang pagpuyo dinhi sa kalibutan. Ang iyang gibuhat mao ang pag-antos, pag-alagad ug pagpakamatay. Kana siya, antos, alagad, patay. AAP. Kana siya. Sa to'y atong buhaton, antos, alagad, sa itong ikatulong, pagpakamatay. Kung mauni atong buhatos kalibutan, maluwas kita. Mao man ay tinuod nga kaluwasan. Kana bang ang tanang tao kamaunang muantos? Dili kay mag-ilog tag kinsay hayahay, to the point hinuon nga mag-ilog na tag kinsay dakog yuta, dakog balay, na idagko kaing balay nga ang tugkaran porting dagkoa, ang balay murag palasyo, dagko pa simbahan. Ning atong simbahan gamay ra man Pero ang nagpuyo tulo ra ka tawo, upat na asay balay nga murag kasilyas, kadak-uno na ang nagpuyo 15 ka tawo, murag mga lampinig. Ana, naayuta nga tag pila ka hektarya, tag 1,000 hectares, gikural, kay private property, ang nagpuyo dito, gwardya ra o pipila ka mga nagmintin sa tanom. Ni asa no iyuta nga, waga ni kaabot 30 square meters, usa na kabaryuhan ang nagpuyo dito, porting daghana. Nga naman, kay ato namang gailog naman ta, kinsay komportable o kinabuhi. Mag-antos ta. Antosa aron mahayahay ang imong silingan. Si Kristo nag-antos aron ta mahayahay, aron ta maluwas. Ikaduha, alagad. Mag-alagaray ta. Matod pa ni Kristo, mianhi ko isip inyong hari.
pero wa ko muanhi aron magpaalagad kung dili aron sa pag-alagad. Kana siya. Ako bitaw karon isip pare lisod ialagad oy. Unsa man ang moalagad ta? Una, di jud ka manugo. Pasar mo ani, ako maglisod magkug pasar usahay. Sa Kristan pirmi yung mapikhan. Di na ka manugo. Sunod. Unsa may sunod nga di na ka manugo? Kinahanglan nga di na ka mangangkon. Ayaw pangangkon nga ikaw mo'y tag-iya. Kinsa may tag-iya na? Ang imong gialagaran. Kinsa man? Ang imong isig katao. Muna nga ningos Kristo, ang atong hari ningon, love your neighbor as yourself. Pasabot, ang imong silingan, isipa nga imong kaugalingon. Gusto ba ka nga maghuot mo dias balay? Gusto ba ka nga alihan ang imong daan anang mga kural anang mga dato nimong silingan? Gusto ka? Ikadili, ayaw buhatas imong silingan. Gusto ka nga sigihag sugo? Sigihan kag sugo, panglaba, pangutaw, panglimpyo, panghugas, nya kasab-an pagyud ka usahay. Gusto ka ana? Ningka, dili. Ako di sa ko gusto. Ayaw buhata sa imong isig katao. Amo na ang atong hari ni anhi aron unsa to? Muantos, mualagad og katapusan ang pagpakamatay. Matud pa ni Kristo, magpakamatay ko para sa kaluwasan sa daghang mga tao. Sigihan na natog balik-balik diha sa konsekrasyon. Kini ang akong dugo nga akong iula alang sa kaluwasan sa daghang mga tao or sa tanang mga tao. Ang pagpakamatay maoy maghatag og kinabuhi. Mao na nga kining nagsidlak nga gingharian nga nakita dinhi ni propeta Daniel og kini sang kaniganing ikaduhang pagbasa nag-ingon dinhi nga si Jesucristo mao ang hari sa kalibutan. Unya, gihigugma kita niya, pinaagi sa iyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala, o gihimo usa ka gingharian sa mga pari, aron mag-alagad sa Dios ug Amahan. Kita gihimong hari, gihimong kauban sa gingharian, pinaagis kamatayon. Kana bitang bana nga magpakamatay para sa asawa, ang asawa suod kay nas bana. Ang asawa sad nga magpakamatay sa bana, ang bana mahimo ginang suod kay sa asawa. Unsay pasabot? Dili mahadlok, dili pulan, dili mo distansya, basta anda magpakamatay. Kana bitang mga patay, kabantay mo na amang yun mo'y mga minatay no, magbilar man tag minatay. Unya, kamo gani ron, hapit naman sad mo mga matay. Tanawa, karon nga buhi pa ka, di gid na magpundok ang imong mga silingan, imong mga kaliwat, di gyud magpundok. Tanawa ini kamatay nimo, hamot makakita pa ba kay kamatay nimo. Tanawa ikamatay nimo, magpundok na porting daghana bisag na pay social distancing, di gina mananggana muadto gina. Nya magmisa dayon. Misa pugson yung pari nga magmisa bisag moingon pang pari ayaw kay agin sa protokol. Pader misahi lang mi pader, buutan kayo. Mapugos lang sa taon kog misa. Naaman say kolekta ginagmay. Ana. Pero nganong magpundok man tungod kay naay patay. Kani dieng patay mao nimo hiusa sa mga tao. Nya kita sad nga mga buhi pa kung magpractice tag patay-patay, pasabot ihalad nato atong kaugalingon para sa kadaghanan, mahimo sad tang sentro sa unity, harmony and prosperity. Mao ni atong pangandoyon sa atong mga political leaders o mga political aspirants karon nga managan aning posisyon sa atong eleksyon sunod tuig, nga unta maliwat sila sa atong hari nga si Kristo. Andam unta silang muantos, dili magsigig pahayahay,
Andam unta silang mualagad, dili magsigig pangdiktar, magsigig away. Andam ta sila magpakamatay, dili kay mag-iyahay og pinatyanay sa dungog ug sa lawas. Ug ato ning iampo, basin pag-ihatag sa Ginoo ang atong tanan nga pangayoon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, uban sa himaya, sa way pagkatapos nga labawng kamanduan, atong ipadangat ngadto sa Dios ang atong pangamuyo diha sa pangama sa atong hari nga si Jesus. Moingon kita, uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang Katolikong simbahan magpadayon sa pagdani sa mga katawhan ngadto sa gingharian nga dili iya sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kani. Nga ang dagko ug gamhanang kanasuran mulikay sa kagubot ug mangita sa tinuod nga kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kani. Nga alang ni ato naganto sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan og kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kani. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kani. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristong among hari, Amahan, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadunggadan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kani. Nga ang mga nangamatay, makadayon na sa presensya sa ilang manluluwas, ug magpuyo uban kaniya sa kahangturan, magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo among hari, Amahan, dungga kani. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong Amahan, panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sulungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini.
Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Amahan sa among Ginoong Hesukristo ug Hari, sa among pagampo sa tanang katawhan ug sa tibuok kalibutan, dawata kini kay among gituboy diha sa maong Kristo nga Hari sa tibuok kalibutan. Amen. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa iyang mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nagahalad kami kanimo niining sakripisyo sa misa. Pinaagi diini ang katawhan giuli ni Kristo nganha kanimo. Magpadangat unta kini sa kahiusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug mataron.
Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga pari nga way katapusan ug hari sa tanang kalibutan, si Hesukristo imong bugtong anak among Ginoo. Didto sa altar sa cross, sa iyang paghalad sa kaugalingon, nga putli nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, gitugyan niya nganha kanimo ang usa ka gingharian nga lukop ug walay kinutuban, ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhuno nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinaagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayg, mipikas og mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayg, mipihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako.
Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Amahan sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol ug mga martir, uban nila ni San Vicente Ferrer, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, uban nila ni San Jose, putli nga bana ni Maria, ug sa tanang mga santos nga tuman sa imong mga sugo nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon nga si Francisco among Santo Papa, si Jose ang among Arsobispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, mga relyoso, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghogi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan, ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Isa
Nagpangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Yes, we will be. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong na lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, gihatagan mo kami kang Kristo, ang hari sa tanang binuhat, ang kalanon alang sa kinabuhing dayon.
Tabangi kami pagpuyog kinabuhi nga subay sa iyang ebanghelyo ug dad-a kami nganha sa kalipay sa iyang gingharian nga tunhay diin siya buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsoon ining bahina tuguti ako sa pagpaabot sa ato mga pasalamat alang sa tanan nga nagpadala sa ilang donations. O kaniyong tanan nga ning tabang sa pagpahigayon ni ining atong santos nga kasaulogan karon. Daghang salamat ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Crescenciano Ubod, ang staff sa Digital Communications Media dinhi sa parokya, sa atong mga lectors o choir. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Ug alang niya itong gustong muhatag donations, palihog ideposito lang sa Security Bank. Ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamimbro sa gingharian sa Dios. Nahimo na tarong kabahin sa iyang way katapusang gingharian. Ang ato lang buhaton mao ang pagsunod sa kinabuhi ni Kristo nga mao ang pag-antos, pag-alagad ug pagpakamatay para sa uban. Ug mao ni atong buhaton, munindot ang atong kinabuhi, munindot ang atong kalibutan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug dawata ang panalangin sa Dios. Ang Dios nga gamhanan sa tanan maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan ug magbubo nga mahigugmaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga ang inyong mga kasing-kasing maungod sa pulong sa Dios ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga way katapusan. Amen. Hikaplagan unta kamo nga mga maalam sa mga maayong mga matarong matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios ug mga himo kamo nga kauban nga manununod sa mga lumulupyo sa langit. Amen. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.